Amen. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo malagad sa kanginan sa Phone Morales, and then may partner ka pa na ko, there's one di tayo mga kabanan ako nining tulumanon kung ako ang pasultiyon. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Salamat yung kayo. Okay, ako sa nang pasalamatan ako sa pagpamati usap sa akong mga kahigalaan na napita sa Panganan, no? Shout out na ko ni Panganan, Isla Panganan, Lapu-Lapu City, nga to ni Konsehal Anita Buok og ni Anita Buok og ni Emia Tatoy diha sa igsuon kanini sa atong city councilor ni Montor Tatay. Puro sa ni mga konsyel na napita sa Panganan og sa Santa Rosa. Okay, salamat sa inyong papaminaw. Og ni Juliet Enoch Tatoy sa Panganan Japon, no, naminaw gi kadato kanunan ni sa mga maninda din napita sa Agos, no, musuroy gid si Juliet Enoch Tatoy. Thank you kaday ug salamat usab sa inyong pagpaminaw din atong tulumanon sa DYHP mo hindi ka panamburuan sab kamo. Salamat kay ninyo tanan. Okay, unya ang atong suwatan po karon hatagan og pagtagad, no, pinada kini usa ka lalaki nga mapatawag lang sa nga ni George. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si George. Kining akong asawa, sobra gyud kay ako asawa Sobra kayo ug maunay masuko kay halos tanan mo mga butang ihapos lagi nako. Padung gyud ako ra ba? May tagadtos na suban. Mao nga kun mag-away mi mangita ko na ang kataguan taon kay siguro mahagtok ako ngano na problema ako ni ako asawa, no? Katong niabot siya sa mua nga protiso ganiya samtang nagkanta-kanta ko inani ako buhaton ha. Inanayon ako pagsugod para mahibaw mo og unsa aniya. Sa dihang ikaw nag-inusara Busan Tokyo dayon ang kabalaka Kalimti na lang ang mga suliran Itugyan sa Diyos ang tanan Sa dihang ikaw magmalipayon Imong magbubuhat daw dili tagdon Apan sa dihang ang tanan nawala na Gusto mo nang muday kaniya Asa ng pagsalig mo, asa ng pagtuo mo Iba'y lumubaning kalibutan Asa na ang mga saad mo nga ikaw kaniya muunong Bisan pag ikaw sulayon Sa dihang ikaw nagmagulanon Ang langit kanimo daw sa mutabon Apan sa dihang sa kang Kristo gitugyan mo Nahanaw ang mga kagulanan Asa ng pagsalig mo, asa ng pagtuo mo Iba'y lumubaning kalibutan Asa na ang mga saad mo nga ikaw kaniya muunong Bisan pag ikaw sulayon Padayon lang ganti sa imo sa unahan Asa na ang mga saad mo, asa ng pagsalig mo Iba'y lumubaning kalibutan Asa na ang mga saad mo nga ikaw kaniya muunong Bisan pag ikaw sulayon Pagtaro mo ha!
Bi. Wala pa Oy. mahadlok ninyo! Kinsa ka mo! Ay, di mo ninyo gilanting eh! Wala pa di ko maghilabot ninyo! Leche! Nakunsan mo tao ka na niya. Kinsan mo siya kontra ni kong asawa. Pastilan. Naugor ako na. Kunsan mo sa kaning kubuta. Pastilan. Hilas di mo! Hilas! Day. Naunsan mo sa kanay. Naunsan mo. Kinsan mo siya kontra ni mo. Ay, Tao. pagkapil-apil niya, George. Aron di ka mapagad diha. Oh, tarawang mo. Tahan natin kinsan kontra ni mo. Ay, kinsa pa! Kanang silingan to budlot kay Simon. Oh. Kanya hay pa budlot ang Simon kay himantayon kay dako libakira. Widha marites tingali na. Di na matawag og marites. Kay kana mga marites, mga sosyal ng libakira chismosa. Pero di man na sosyal. Wa man na angay mag-sosyal-sosyal kay bati man nagnaong. Kinsa ba ng silingan na ba? Wa ka kailag kinsay silingan atong budlot kay Simon. Ay, si Tisay? Ha! Sagod kuhaan ang iyang katisay. Nga simod lang daan. Di na. Ambot lang maglibog ta. Kung i-drawing ba na to, inig-drawing na to, maglibog ta kung saon. Kung simod ba o lubot mas baka. Ay, hililom lang diha dayo. Kaya madulunggan ka. Uy, madulunggan ko mahadlok na ko. Uy, excuse me. Dili sila ang tao nga may makapakurog sa akong mga tuhod. Ha? Tingali ko sila kahibawag tagadiin kong kaliwat. Ha? Unhan ko niya? Ha? Ay, gusto na. Sulti, unsa ka hinungdan sa inyong away, ha? Unsa ka hinungdan, ana? Kining akong asawa, buutan ba yan ni siya? Jolly ba kay ni siya, pero lain lang ni siya ngoy musuko. Liban na labi nag imong biklon, pastilan. Mugawas ang pagkahaot sa ilang lugar sa una. Unya? Ay! Siga man ang mata ni mo, ha? Nakakita ka na kumisika ni... O saman, nakita kag multo, kaning imo gikatubang imo mo ng amahan? Tay, timyong itang. Ay, ako, dito mga. Ay, kinitay. Tay, ikaw mo din yan. Tay. Gayo sa uy, unang istorya, dali. Tunla, Dres, tunla. Asa namang anak kong siga, ha? Si Brenda. Nakapas kwarto, tay, ay. Tuog pa man na. Kapoy mo na sa away. Uy, nag-away mo gahapon. Malili tayo, ay. Siyaw ka nga mo silingan mo, igaway. Uy, unya, buhi pa ang inyong silingan. Buhi. Tao, tay, kay... Ambot. Basta buhi pa. Uy, unsa, mihupas ng iyahang power? Ha? Yupas? Ano ba, tay? Tanang di kaaway, anak dito sa amo. Pulos, patay. Oh, Giyon sa niya, tay? giaway ra namatay. Namatay, giyon sa pag-away. Iyang puspusan. Wow, oy, giaway ra lagi. Unya, nakonsumisyon na yung kontra, giatake, patay. Tatay, sa debel ko giyon sa magpatay na. Ba, nagigamit anang akong anak. O sa nagkakamot pa'y gamiton, no? Sige, tay. Kaon sa rin. Nya ba sa gamita. Kaon sa Busog pa man ko do. O sa may sudan ninyo dihabe. Paksiyo raman na, tay. Paksiyo. Oma. Paksiyo. Murag na hilis na tingali ro itong akong gikaon dihada. Kaon na lang ka. Rama ka. Sige, ato lang dispugahon. Anugon man sad. Sige. Dali. Aray na rin sa kusina, dali. Uy ka diri, Tatski. Ay, sa mga wala sa kay words, no? Naibaw naman ka nga busy kayo ta. Busy kay Kasmadjong. Wa na ko magmadyong anak, oy. Lain ako gikabisihan karon. Unsa man, Tatski? Ay kanagong online sabong. Wow, ha? Nag-upgrade di ay karon di ay. Gikas Madjong, online sabong na ka. Wow, high-tech. Ay, naunsa baya ka. Di ko gustong matiguang na lang anang madyong, oy. Hinahanglan mo upgrade po ta. Yan sa man, manakag noak. Manda, oy, gipanuak, George. Unsa man? Mutira kag hata-hata. Unsa imong gusto, Tatski? Tuba? Unsa man? Pili lang. O sa'y tuba, may magbuyog ta. Unsa man ay hard? Unsa man mag-hard ta? Mayog tigas. Unsa man? Ako ano lang, beer na lang ta. Mayog bugnaw. Okay, sige. Beer na lang ta. George! Dool tayong dire, be. Bida, oy, dali. Day. Pagkuha sa dito beer, be. Silang nan salod. Wa mo laing tindahan din, Sa load lagi hapoy pangan. Pareha po din na dito sa amo na, sa load store. Sige na, George. Lakaw na.
Day, di na ba pautang ng salud, ha? Ingnang ako. Tuo man ka, oy. Pautang na gina basta ako. Ingnan lang nga kang Brenda. Tuslo kung kuno ng iyang matang gasiga lang. Sige na, usala kahon. Ginoo ko sa kahon pag yun. Mura tayong birkol, na. Ay, George, unsa man sige na ay. Apoy na mo berkol. Unsa man di ka patusa kung gisulti nga pagkuha ko sa kakahon dito. Unsa man gusto nimo pagsulti na daan? Eh, so ayan lagi na ko. Ay nganong suwayan man lagi nimo? Ingna laging ako lagi. Ako'y mo bayad ana. Bida sa di mo sultihan, oy. Di ka siya pautang hagisan ko noon siya dito na. Sige na, batsi na. Recorded by X Thunder Gaming. Wala ilihok sa asawa. Kung unsa po siya manulti sa tigas kaysa. Unya pag yun. Kumusta naman ka dire na, ha? Okay ra, oy, Tatsuki. Diha dyan ko bilib ni mo na. Nanan kong bilib, horot. Karaan naman na, Tatsuki, oy. Oh. George! George! Day. Pagkuha sa dito karnes ilang bitoy bi usa lang ka kilo para sa tong paniod to. Ana ba may paksiw, day? Ay naunsa baya ka? Pakanon ni mo sa tatay og bahaw nga sudan ha? Ako nang erpat. Nga imo lang pakan og bahaw, naunsa baya ka oy? Pagkuha dito nya adobuha kay mo na paboritong Tatsuki. Sige na. Dugaya mo lihok oy lakaw na. Day. Nya, taon, day. O di taon mo sugot, ha? Mautango na to, unsa man. Ingna nga og dili siya pa utang ang iyang iro mo'y akong ihawon. Okay siya? Ha? Saan na yung iro? Aron maoy among himong pulutan. Okay siya na? Day, Brenda. Lakaw na, George, naon sa man ka, oy. Ikaw man mo baliba diha nga di man ikay tag-iya. Bida sa di mo, oy. Tuwad ko nila misa ron. Unsa man ka taon, oy? Nasta tayo? Aw, iapil ko nagtuwad. Sige. Lakaw na do, be. Lasot mo, bida. Pagan man sa tag-apel ni mo. Sige na, lakaw na. Sige. Puya. Kinurot mo yan yung kinupuya. Ay! Ako lagi nakita nga mga mas isog pa nga akong kasawa kay siyang tatay. Murag hadlok man taon nga pagtuwad tatay ang mga lamisa taon. Hadlok sa tatay ay. Tay. Okay pa ka diha. Okay, man. Gano, man. Kuwan, duko naman ko ka diha. Murag magmatagak imong mata. Okay ba ka? Nag-ampo, magod ko. Nag-ampo ka? Nag-ampo di ka tay? Sige. Ampo ka na. ko, Mao ba? Ana ni maampo tay? Magtutulong laway, bako na. Yabag, kita na ka. Ay, awa tayo, wa. Yusa, sa mga anak kong siga si Brenda. Sa kwarta ay, hubog kayo. Oh, maayo ko nakapahuway. Stoy. Sultihan na ka. Kanang akong anak. Ayaw kumpiyansa na. Ha? Tuman yun unsay gusto anak kay. Lain naman ako tukong mga supakon. Oh, mau ba tayo? Dili ko na liwat na ako. Ha? Di na liwat tay? Diha? Liwat na ako. Bitaw tay, liwat bitaw. Ay, sigagmat ta. Liwat. Nya, mahadlo ko say. Siga man kayo ng mata ni mo. Kung masukos Brenda, musamot ka siga. O kung siga kag mata, murag times to ang imong kasigag mata ni Brenda, no? Dili na mabuot ako ipasabot nga liwat na ako. Unsa mo day tay? Anak iyang kaiso, iyang kabagsik, na diri na liwat na ako. Ha? Sultihan ta kadua. Bagay tambay dito sa amo. Makakita lang sa akong anino, managan ka na. Tinuod ko na akong isulti, ha? Murag hadlok lagi kang Brenda tay. Aw, anak mo na. Di siya hadlok si mo nino tay. Dili na mahadlok. Mangulata mga nag-anino. Oo, akong anino, ana, napiang kay Gikulata. Tawan na biya ni mo tay. Pero isog ka.
Sauna, sa akong panahon do, wa na'y kinahanglan ang mga pulis dito sa amo. Kay kung doon ay maghurimentado, ang mga pulis may maupay manawag na ako. Oo, na ako'y maghurimentado dito sa amo, ang mga tao manawag og pulis, pero ang pulis, ako sa'y tawgon. Kaya dili nila kaya, mahadlok man sila. Maurang ako yung ilang tawgon. Nya tay. Ang naa maghurumintado. Ini nga buta ko. Basta dili mo pa to, pite. Oo, tay, piti. Roma, ato mag-atuan ka sa amo. Kita bago ko nga ang mga estambay dito, mga dagko kayong patik, pero pagkahibaw nila nga bisita ka sa akong anak, wag yung usa nga may parigla ni mo. Dili ba? Oo, tinuod yun na tay. Suroy ya dito. Suroy usap kay safe ka nga mato dito. Doon na ganay mo parigla ni mo. Ing na nga umagad ka ni Timyong. Tay. Basta ing na lang ko og dunay magbinuang ni mo dito. Kuhaan ko nag-itlukon kinsa nagtawhanan. Okay, tay. Ano, sige. Usa kay ubalik ko katog. Ang biha. Batik man, kidot! Si Ato? Ma'am, naka-barangay mi, ma'am. Kauban ako na silong, ma'am. Yeah. Naghatod ko aning sumon, ma'am. Gikan sa barangay kay naireklamo batok ninyo din eh. Ha? Si reklamo? Kasi reklamo? Si Kuan, ma'am, si Teresita Kubalon. Ang budlot og simod? Ot, ma'am, kinsa ni siya, ma'am? Kananas at bang, mo nang baya, mo na'y bay sa budlot og simod. Gawas gani na ron. Sikaran ko ng simod, anak. Anong kiha-kiha mo siya sa barangay? O sa pagtuon niya, mahadlok ko? Ha? Amot lang, ma'am. Ma'am, ay, lang ko kasabi itawon, ma'am. Tigatod na mo kong sumon, ma'am. Hawa niya! Ikaw rin mapiti na ko ron. Tigatod na ganit, ba? Animal! Raya niya. Hoy! Babaeng budlot og simod, gawas niya! Ha? Nga nagutong kiha-kiha pa man ka? Gawas niya kay magpatay ta! Pakit-on ta ka unsaong nga pagmudmud ng imong naong sa simento aron mo hiyos ng budlot mo simod! Hoy! Gawas niya! Recorded by X Thunder Gaming. Gawas na babaeng budlot og simod batig naong! Gawas ko na niya! Ay kaduhan mo ka! Kiha-kiha mo ka! Day! Kalma lang tao, day. Samot yung kakapiso, ginana, day. Hilaw niya ay apilon tayo noong kapawa niya! Day, kalma lang ko, day. Di nang pahawa! Day! Binuang yan. Maigo taon na, day. Day, maigo taon na, day, oy. Ayaw, day. Ay, day, sakto na, day, maigo. Ay, sakto na taon, day. Maigo taon na, ipadlamay, mahurot kinibutang na to, kurunaan, day. Tay, si Brenda tayo. Awa tay, nagwala na sa tay. Ay, manang sa'y nahitabo. Taray, nagwala na sa Brenda. Wala. Ay, natin ang niron. Pagan yung taan niron. Ay, ito, nasa tay. Naigo ko dyan. Lungas, Brenda tay, abahan, makaniya, madlungan. Ikaw ba naman ka? Ikaw ba lungan? Agi, ahak, magkani, Brenda, oy. Aray. Brenda! Pamahawa mo niya! Huwag mo ilabot! Tingali kaya petaron mo! Bansi mo niya! Hoy! Ayaw ko na po sa basa badyabi. Sa man gusto kang ipadakot ka sa pulis? Ipadakop lang naong ni mo! Mwah! Uy, ano maigo ko ano? Aw, maigog yung karon! Maigog yung kagawas niya! Gusto ko magbugnutan duha! Gawas! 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 Day, Brenda, day, husto na tao na, day, Brenda, mapisok yung kanan, day, Wa ko ilabot ang mapriso ko! Back! Pamahawa lagi mo niya! Magatago sa mo niya mga parawa mo! Pagtawag mo pulis! Ay, pulis di ay! Di ay pulis ay! Ha? Diing na kayaw paghilabot! Ha? Diing na kayaw paghilabot! Tay, Brenda, tay, nakuya pa sa tay, Timyong! Tay!
Ano niya akong problema ron? Kay gikihag yun ko sa akong silingan taon. Ang akong asawa, gikihag yun. Iya, magibato taong bae. Saan ni taon na mo akong asawa taon? Oy, sa tatay, di man siya patuo. Probida, bisag budlungon yun, batuon ni noon ka. Unsa man, kung kamoy pasultihon na ni, kung kamoy pabuhaton na ni, tambagan na niya. Unsa man, makaya ka na ninyo? Bam, masahi ko niya, bam. Kung makaya ba ninyong ang kinaiya sa kong asawa. Unsa man kung kamoy pasultihon, George. Sendo na to karong adlaw, Gulya. Si Dudong George at Tipres. George. Sender na to niya. Ang problema rin yun aning George at Tipres. Yung ba, ayang asawa nga, maldita kayo, Brenda. Grabe kayo eh. Isog kay Brenda. Itong mangagis? Tumahagis, batuon. Ano, no? Kanalagi siya mangutang at Tipres. Iya, pag sabayon niya ito. Kanarami sigar ba ng batak, tuslukor ka ng patpa niya. Hala, oy. Siya pa yung magutang, minana. Wasa nakabadlong niya, no? Badlong mo siya bana, labayo naman sa kaldero niya bana. Di ba, way nakakontra niya ba nga iyang gianaaw no niya, musukol niya. Kani, Oo. kani, kay gikihan naman yun si Ani, Ate Pres. O di ay. Gikihan man si George, si George, si Brenda. Si Brenda. O, atong niya lang silingan nga gibato sa niya. Iyang si Ayun, Tisay, ano? atong si Tisay. Mao na yung problema ron niya. Bam, unsa may babasa ko no diya, Bam. Kuhari ka diri sa panultihon, Kapitulo 22, versikulo 25. Ano, 26. Yeah. Ayaw, panaad, nga ikaw, maoy mo garantiya sa mga utang sa laing tao. Kay kung dili ka makabayad, embargoho nila, bisan pa ang imong higdaanan. Atras sa verse 24. Sige. Ayaw pagpakighigala sa mga tao nga init ug ulo ug daling masuko. Tingali unyag makat-on ka sa ilang batasan ug dili ka na makabiya ni ini. Kiningging ko na ayaw pagpakigala sa imong init ug o. Kani siya labaw pa man siya sa higala kay banagot siya. Gingon diri gulat nga ayaw pagpakigala sa mga tao nga init ug ulo ug daling masuko. Sa ako naging gulyat, wala siya makikigala kundi iyahan ning asawa. Asawa lagi niya. Oh, so ang iyarag yung buhaton na ni Gulyat, iya gyuding pantunon. Pantunon. Hindi ba tingali maayo Gulyat nga kanang kada adlaw ubahag na lang ang ikog sa bana tungkol kay nahadlok siyang asawa o sa imong paminaw. Kanyari, sakto gina. Kanang fair mo kay Di sad mayo, dili mayong tanan, paminawon nga, Bana, under? under kayo, oy, dili Okay. good kayo O tanan. pero kada adlaw ba ang tanang hagis at tulad sa asawa, mapil pagkaigo ang tiguwang. Mauna. luoy kayo Dagan- baba, ya tatay taon tibyo. Dagan maangin. Pwede ba ka nilimuton ni nani bang no? Ati Pres? Ay, di na Malimot madaglimot. yung kuhan ba? Ang kuhan na na, Iya, doon iya, na siya kanang alkontra Pantun niya yun? ba, Oo. makapanto Oo. niya. Yung kanang kuhan gud siya ba? Saan siya, kanang Iya, samba na ati Pres. Malukmay. Luoy po, kay mura lang duklo. No, sana di. Sige, ano labayo kaldero, labayo. Sus, Kana bang kita siya katapat. Kanang ina na ba, makakita siya katapat sa iyang iya na mutagam siya. mangutana ta. Ah. Si Gili, kayo sa manig kabyudo, dili ba ka mo hinungdan gawa na siya magminyo pag-usap? Kay? Kaya basta kita siyang babae ngayon ana. Dili. Abi ni mo Gabs, naman ko yung amigo ba? Gabs, si Berto ba? Kaya asawa yun, anak, grabe mga... Unya. Ini oh, Ano to? wala man siya kakwanta. Hospital yung asawa, wala. Di na. Kaya nga, Kani Jabay nagkausa. Kuya pa na. Kuyaban. O karo na. Karon pa na. Mao na inana. Darling, ano ba? Mao na usal nga Jaban kami. makakuan niya. Kan mutagam ba? Sa ato pa, Mutagam siya. tilaw na bisag kausa sa Oo, baga. tinawon gid Mo, siya. laki. Kay kadadaw ang bana. Sige, Gara man, labayo gud. Ano man siya, magtak. mag-inom. Magara man pud ang babae na na. Inom nga klase, Oo. inom niya, apaso sa bagas na Yung labtik ka nagkausati, pres. Gamihinay ra kay labtik. sige, listen man na iya. Ati Pres, di wa. Sampalungon. Wagi na kagili, ana. Di gini. Bapa Ang- lang, sayang ba? Ay, Sayang. isog Baba. na gili. Ang bana manggudgulyat, pres, kanunay lang labayo kardero. Mao lagi. Akong pangutana, nining kaisog siyang asawa, panahon sa mga obligasyon sa magtiayon, di ba ka maglisog doon ang bana? Depende o di na putingali na na isa puton. Talaga na Diba? mga asawa, anak, mahal ka ng mga tigas, kita adir asawa, Oh. adir mana, ining gabi, anak, sus, hot ka na. Oh. Dili, magaps. Wala yung tinuna ka. Suwito, siya, suwito. Manguhita. Ha? Suwito, siya. Suwito ka lagi pads. Na kay Basta na naman problema. Like, Para, ay gulya, experience ay na- kanang gili. Gili, Ha? paminaw ka. Ika nga, isog kayo ang asawa, di kagabi, hot kayo pati ng mumutanga. Panalitan sa duglaki nga isog, nga na, sad. Oh, hatsa kayo. Manghita kong laking isog.
Kanang dong, Sir George, na tingali mo silingan diha nga mga sakop bitaw sa kanang mga religious communities, Couples for Christ, o di ba ka kanang BAC, o di ba ka kanang Handmaid of the Lord, o di ba, dadaanan siya tambong usay sa mga seminar nga ipahikayo ni Dr. Rene Buluser, kanagin ang mga pangginoo pirme. Tagada na siya sakop sa BSP. Bam. Okay, para malukmay siya kay kaning asawaha, wala tingali ni siya magkabati sa pulong sa Ginoo. Di ba naman na sa Efeso, tahura ug sunda ang imong bana. Murag siya man, apa ni ko man ang panagulat no. Dili siya hilabtan, butan ko no. Butan bitaw. Malumo kay kasing-kasing ni mo sawa pero ang nagkalprinsya lagi Ate Pris. Hay na, kisay malumog. Si Brenda kanang mahubog ra si Ate Pris. Mahubog ra. Kay Mahubog siya. ra mong guwa ang iyang inani. Dili bisa dili hubog. Dili siya hubog. Bisa dili hubog ko isog Dili siya siya. hilabtan, butan ra gyud siya. Pero kanang makainom siya, magawas ko din yung kabagsik. Pero di siya ilabtan, kanang di siya kainom. Abutan ko siya, Ate Pres. Siya. Kining pag-record na turon gulyat, kuan man murag ikatulo mo tingali rong gabi sa misa di Galio. Oh, Sa ato pag-record. dato pag-record. Inig-air, basig ato na nis Enero, ato na nis Pebrero. Kuwara ni, sa paminaw na ko, kaning pit senior na. Ato na ni January. Oo. Sir George, panangalitan, ug mao ni kinihagyon si mo asawa, hilot-hiluta o gamay, kani ana ra ba si San Juan Bautista. Abunuhi ang mga libaong, pataga ang mga bungtod. Ang but sa butaan na nga, maghinulsol kita sa itong mga sala, kaya hapit na moabot ang Ginoo. Nini pag-record na to kay, ani ang kita sa adlaw, mga adlaw sa Adviento. Kanang hilot-hiluta siya o gamay, kay panangalitan, o naanaw niya mo'y anak, gulyat, naanaw niya sila yung mga anak, lisod kayo nga ang ilang mga anak, makasunod niya siyang kinaiya. Mao yun. 2024, pa din ba abot ito Ginoo? Unsa No? 2024, pa din ba abot ito Ginoo? Padool na diri, dali. Sige Nga na, naman. hapit pa. Ngalid din, padool diri, unsa, dali na diri. 2024, hapit mo ba? Pa din ba abot ito? Gusto ka maabot na? Oo, gusto ko po. Ningo na bang pari, gusto mong tanos ginula, kamatay mo. Kasi kung gusto ka Alin, tanos kung dili ayo ginoo. palayo, kaya ka madunggat sa to. Ate ko, sukot pa din. 2024 pa mabot ang Ginoo. Oo. Di. Wa pa kuno. Wa pa kita. Apan, abi ni mo gili, kung nagsunod kita sa mga kabubuton sa Ginoo, na ang Ginoo na nato. Na daan. Naa. Di naman still ka magpaabot. Sige ko taksimba ko. Diyos na ko ta kanang namo lain mo. Ay na Bible oy, na. Basta mao na lang to, no? George, nakadungog ka man George, kanang naang hilot-hilotan ang kinayang sa mong asawa. Pag di atong sa timo yun. Couples for Christ, aron makadungog siya sa mga pulong sa Ginoo, Handmaid of the Lord. Unsay mga wala tingali mo makatog simbahan, aron kung makasimba siya, makadungog siya sa homily sa mga pare, at least malamdagan siya sa iya mga gibati ug si mga gihambir nga mga kinaiya karon, ha? Og unsa man gani resulta, gikan karon pila ka buwan gikan karon, unsa na yung resulta sa mga asawa, pinagi sa imong pag may usab kaniya kay lain kay paminaw nga kada adlaw na lang murag muhagtok ang imong agtang sa takob sa kaldero, ha? Og salamat sa pagpadagat din atong tulumanon. Kung ako ang pasultiyon,